alang kanako, magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Heso Kristo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus o ang iyang mga tinun-an miadto sa mga balangay sa Cesarea Filipo. Og samtang naglakaw sila, iyang gipangutana ang iyang mga tinun-an, kinsa man kuno ako sumala sa mga tao. Mitubag sila. Ang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias. Ug miingon pagayod ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. Apan kamo unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Nangutana si Jesus kanila. Ug mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas. Unya gidid-an sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa bahin kaniya. Unya gisuginlan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tao ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari o sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya. Apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw. Gisulti niya kini sa iyang mga tinun-an sa walay lipod-lipod. Tungod niini, gipahilayo siya ni Pedro sa uban o gibadlong. Apan miliso si Jesus og mitan-aw sa iyang mga tinun-an. Unya gibadlong niya si Pedro sa pag-ingon, pahawa Satanas, ang imong huna-huna sa tao dili sa Dios. Unya gitawag ni Jesus ang katawhan ug ang iyang mga tinun-an ug miingon siya kanila, kun buot ang usa ka tawo mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kay ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an Hinoo niini. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako ug sa maayong balita, dili mawad-an niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daingon ko ikaw o Kristo. Puwerteng daghanang mga pagtulunan nga maayo, nya importanteng mga punto sa pagtuo nga padayag sa atong mga pagbasa karon, labi na gyud sa Ebanghelyo. Di tingali ni nato mahurot og istorya, pero ato lang pili-pilion. Una, gusto ba mo nga mawad-an sa inyong kinabuhi? Dili. Kinsa dinhi ang gustong mawad-an sa kinabuhi? Taas ang kamot. Wa no. Kinsa dinhi ang gustong dili mawad-an sa kinabuhi? Taas ang kamot. Wa mo'y mga kamot. Grabihan naman sa ninyo eh. Way mo pataas. O sa nakasabot mo kung saan ang kinabuhi. Kanarong imong gida nga naginhawa pa ka, nga makabati pa ka, nga makalihok pa ka, mubati pa ka ba?
Gusto mong mawa na? Nasa uban, gusto ko. Kanus aman ta mawad-an sa kinabuhi na ay daghang paagi. Una, na ay tao nga naginhawa pero patay na. Nasa'y tao nga wa maginhawa pero buhi pa. Oo, na siya. Asa may inyo ana? Kanang naginhawa, niya patay na? O kana bang wa maginhawa, wa na maginhawa pero buhi? Gusto mo guay ginhawa. Sige, sige. Tistingi ko nun na imong tupad. Talupi ko nun ang ilong, ana. Na to kaginhawa pa ba na? Nyaing nasagdi lang, buhi pa ka. Mga igsoon, ang kinabuhi, dinhi sa yuta, dili maoy isyo ni Kristo. Ang isyo, mao ang kinabuhi, didto sa sunod nga kinabuhi. Katubang eternity. Kini si Satanas naghisgutan sa atong ebanghelyo, nagi-describe ni Kristo ni mo'y gihinga ni Kristo ni Pedro sa pahawa Satanas. Kani si Satanas didto ni siya sa eternity. Naasa ni siya eternity. Immortal ni siya. Si Satanas di ni mamatay. Si Satanas kay nga naman pure spirit man ni siya. Powerful spirit. Diin man ni siya gikan, didto ni siya sa langit. Ginganla ni siya Lucifer, the bearer of light. Didto sa langit ba? Nya tungod kay di naman siya mutuos Ginoo, din aman siya mubuhat sa isugo sa Ginoo, mingsupak naman siya, gilabay siya ngadto sa impyerno, nya nausab na ang iyangan, Satanas na, Satan. Ang meaning, angel of darkness or prince of darkness. Patay, tanawan ng patay, isod nga tos bahak, ngit-ngit. Lakan ka nang naang halublak. Ngit-ngit Bisa di tingali ka ng imong lungon, tabunan ka. Ngit-ngit, ang patay, anha ginas ka ngit-ngit. Mao na si Satanas, kangit-ngit. Ang kamatayon dahil tinud-anay, kung mahimo na kang member sa trupa ni Satanas. Okay. Unsa man sa diay ang kinabuhi? Ang kinabuhi kung mamember ka sa trupa ni Kristo. Kay nga naman, matud pa ni Kristo, I am the light of the world. Ana, siya ang kahayag. Helingi ako nung naimong tupad, kablita. Ay lang kay paduol kay basig na COVID kablita ina kinsa man kang tropa ina kang kinsa man kang tropa. Sige na kablita ba ang di mo kablit Satanas, sige na kablita ina kinsa kang tropa pag istorya sa mo diha. Tanawa di ba naagi di mo sugot kana bang imong sugot di mo sugot mao na yung mga Satanas. Kanang mga anak sugoos ginikanan di mo sugot, Satanas na. Kanang mga bana sugoon sa asawa di mo sugot, Satanas na. Kanang mga asawa nga sugoos bana di san mo sugot, Satanas na. Kanang sakristan nga sugoos pari musugot dayon, Ginoo na. Kanang sugoon sa gobyerno nga pabaksin mo unya musupak, Satanas na. Kaya mo sa naisugo sa simbahan karon, di ba? Kanang mga masinupakon lagi. Unya unsa man ang masinupakon, mauna sila ang mga tao nga dunay pagtuo apan dili mubuhat. Ang pagtuo makaluwas. Maluwas ta tungod sa pagtuo apan ang pagtuo nga way buhat dili makaluwas. Na ay ancient nga istorya ana nga gamay pa kong bata nga kadungog kog walis pare nya kuan ba kanabitang hangtod karon nagpabilin kay bata pa mangugkuad to anang gamay pa ba nag-imagine man ko kay ma-imagine ba yan nimo na ako noy lunop ba ning baha og maayo kay ni awas ang suba nya dunay balay nga mga grupos balay nga gibanla sa kuan
Nya doon nagiusan, nakakatkat gid siya dito lubi. Sige sakang tubig. Ningabot na siyang kiting. Sige siya ampos, Ginoo, luwasa in taon ko, Ginoo, luwasa in taon ko. Sos, dihay nagsakayan ba? Ambak nari, sakay diri, sa dili, gahuwat ko sa Ginoo, nga muluwas na ko. Di ko mukuyog ninyo, kay asaw niya mo ibanlas. Ngari, lagi sakay, kay buwan na, saka ng tubig, sa di maghuwat ko sa Ginoo, kay mituo jud ko sa Ginoo, iya kong luwason. Mo to, aging sakayan nga to. So, niabot naman siyang tuhod ang tubig. Di naman siya kapadayon. Kaya naman siya sa babaw sa lubi. Singgit sa siya sa Ginoo. So, diha na sa taong galangoy, gadag pisi. Swimmer siguro to. Gihigot niya dito sa mga ikuan. Siya, gunit aning pisi. Iksa niya nga to. Siya, ayaw, gilabay niya sa dili. Ginoo ang akong waton. Asa palang kamaanod. Ako, nitla sa pisi itong kuan. Balik na to sa daplin. Di man siya mukupot kay huwat siya sa Ginoo. Nadugay diha nag-helicopter, nagtunton og sa gunit diri kay dadon ka namo nga tos daplin sa ayaw. Ang Ginoo akong paluwason, abot naman rin tubig. Nabanlas gid siya og pilar may istorya, patay. Mabuhi ka, banlas ka. Atubang manitas Ginoo ini kamatay na to. Suko kuno kayo tong katotawhana ba? Suko kay siya, nganong namatay man siya, nabadlas ko sa tubig. Ingon ni Ginoo, nganong nabanlas man kay siya, sige kung sangpit nimo, wa man ko nimo luwasa, ingon ka ang mutuo maluwas. Purti na kung dako ang pagtuo nimo, wa magi ko mutuo ato mga tao, kay ikagay akong gituhuan. Yung Ginoo, ang kabuang lang gid nimo. Primero, ningadto ko nimo, gadakog sakayan, wa man kam tuo, ingnan ti kang sakay. Pagsunod, porti na kong langoy, basa ko kay kustanan. Tagaan ti kag pisi, di isag ka. Sus, niabang na lang yung kong helicopter. Di lang yapon ka mong sakay. May pagmatay ka. Di man kam tuo. Ang pagtuo laging way buhat, patay. Muna, ikaw ba na, mutuogan ika nga, ang imong asawa na higugma na nimo, gaksag maayo. Di ba, daghan kayong mabuhat, anak. Ikaw sa asawa, tuo sa nga kanang imong bana ng asawa na nimo kay nahigugma na nimo, sige higparaig tanawa, daghan kay mo mabuhat. Ano nga mamong tuo? Ug unsa may the best nga buhat sa pagtuo, kanang yung mutuo ta sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo karon nag-ingon, kung gusto kang mabuhi, kalimti ang imong kaugalingon, pasana ang imong cross ug sunod kanako. Matod pas unang pagbasa, gitudluan ko sa Ginoo unsay angay isulti ug unsay angay buhaton matag adlaw, ug ang matag adlaw nga gisulti ni Kristo niingon siya, pasana ang imong cross matag adlaw. Saban mo pasan mo sa inyong cross. Congratulations. Maunay buhat sa pagtuo ang pag-antos. Kay kani manggong pag-antos makasantos, makaluwas. Ang pagsalikway sa pag-antos tikuskos. Kana mga taong di gustong muantos, magsigig reklamo sa pag-antos, magdepresyon na, magtikuskos na lang na sa suok because of depression, hangtod na gyud na mamatay na sila. Gani karon ang COVID, ang hinungdan nga nung daghang ing namatay sa ako lang ning ubos nga pangagpas kay buguon raman sad ko tungod sa kahadlok. Kay di man gustong mo antos. Antosonon biya ginang sakit, di ba? Lisod oy. Pangutan-an ang niagi pagka-COVID. Lisod kayo. Nya di man ta gustong ma-COVID. Mas maayo pag mayon ka, ug imo kong i-COVID, Lord, okay ra gyud. Antoso na nako, ihalad na nako sa among mga pari nga wa mag-antos, sige lag pangulikta, labi na ginang gawali ron. Sige pamaligyaan ng slat. Uy, ang nanghatag baya sa slat, nag-antos biya na. So nagkakaroon, at panahon sa pandemya, kaimportante sa imong kwarta, unya, imong gidunit, imong gipalit og slat para sa kapilin ha, dili ba na usa ka pag-antos?
Murag giibot nimo ang imong kinabuhi diha oy. Gikalimtan nimo ang imong mga panginahanglan. Mo na ang nakadunit sa kapilinha, nakapalit og mga slots, gitawag ni sila og mga heroes of faith. Hindi man gyapon mo ka-appreciate, wag gid mo palit. Atong pakpakan, oy ang namalit. Sus. Isayunan ka na nga ang nahalin sa atong mga kapilinha nga slots nga tag 1,000 as of yesterday niabot nag 15,684 slots. Pakpak yapon ta na. Naagoy mo palit og tag 20 ka slots, tag 10 ka slots, tag ilma, usa ka slot, nasay mo palit og tag 100 ka slot, nasay ni palit og 2,000 slots. Daku atos giibot siyang kinabuhi. Jadi man ni sila mga kanang murang mga tao ba nga gawaldas las kwarta, pinatuag singot ang ilang kwarta, pinatuan paganigluha ang ilang kwarta nga na ani may maning ako kay dupa-dupa ra soda yung kwarta, yahay kayo nipalit sa ko karon di lang sa ni pagpanghambog sobra na biya sa 40 ka slots akong napalit. Kamo nakapalit na mo gingon ana, ay naong ninyo. Ang nasa na ipipila din hiya kung tanaw-tanaw nakapalit na sa digubay-ubay. So kadto siya ato man to yun ihalad tanis birthday ni Mama Mary September 8 niya karon kay wa man mahurot napa may pila ni 13,806 ka slots. Unsa man na nato ron? Sagdan ta na ingon na. Ha? Ang COVID doon ay gitawag og first wave, naasay second wave, naasay third wave. Katong second o third gitawag to sila mga variants. Karon doon na sa tay variants. Gikan karong September 12 nakasiguro jud ko nga katong atong gihatag ni Mama Mary up to September 8, from August 8 to September 8 naka-erase gid tog virus sa COVID. Nya ato butangan sa second wave para ma-erase ning variant. Nya unsa man September 12 to September 25. 25 ba sunod? No sa sunod? Ikatulong katapusang kuan. Awa mo kay baw. Ato na lang lawson September 12 to September 30. Kana second wave na nato. Pasabot padayon tagpalit para gyapos birthday ni Mama Mary. Hot doon taning 13,000. Kamong nakapalit na antosig ikaduhang antos. Palit gyapog usab. Nabitay ni ingon ako, usa ka maid ha, magtigom-tigom ra siyang tao ginagmay kay pertigin niyang pobriha. Lisod pa gana islag pamugas pero lipay jud kay siya nga modonate. Mo na ingon siya, Pader, i-extend gid in town aron ko makadonate pag usab. Makapalit pa jud kog usa ka slot kay lipay kay kung nakapalit ko. Ang buhat sa pagtuo diha sa pagantos makalipay. Mailhan gid nimo kung ang imong pagantos karon bungas imong pagtuo nga sugo nis Ginoo mo ning nagantos ko. Ngano man malipay kas imong pagantos. Naguol kay kas imong pagantos karon wa ka motuo sa Ginoo. Ikaw ra na gitawag naghuna-huna sa tao dili huna-huna sa Dios. Nya unsa man ang huna-huna sa tao? Satanas. Kay matud pa ni Kristo, pahawa Satanas ang imong huna-huna sa tao dili huna-huna sa Dios. So kanidi atong huna-huna peligro kay ni. Ay karon lingian na yung tupad. Ingna unsa maro imong huna-huna? Ingna naguna-huna kag Diyos nun o tawhanon. Moingon gani ka, mamahaw ko ron iguli kadugay basang na humaghumili ani paria ay ana. Niya nasad ni abot na sa ni baligya na sa daning slat ana mo ana ka. Huna-huna nas tao. Magsigi kaglingi anang orasan, dugay bang human ani dugay pa kay musod, dugay pa jud kay mahuman. Ana ka, huna-huna na sa tanas. Pero moingon gani ka, patas ipang wali Lord, patas ipa. Sige Lord, nindot kay paminawon imo mga pulong. Kana mo Ginoo, anton mo abot na tag alas 9, way hunungay.
Nya gutom na kay ka, antuson ko ning kagutom para sa imong mga pulong, Lord. Basta lagi kahapon patay na kay. Wa ko kay kaon. Pero una sa tingin mamatay ang pari nga nagyaw-yaw dire, sayon na lang sa bugbarog dire na. Wag mo maguna-una na. Inyo pa jud ko pakit-on nga magsige mo ganas yung relo, siga na. Kamo ko ni barog dire og yaw-yaw dire, sayon ba? May paigumag misa, malit mo sa atong, mamalit naman, mangayo mo sa atong SBFP Powerful Vinegar. Karon, kuha ko na, 7 ko na kagalon atong i-display, container ko dito. Sige, pangadto mo. Hatag lamog, love offering. Ang mangayog suka, nga way love offering, satanas. Apila raman sa love Pila naman sa nang love offering, pwede man sa piso, pwede man sa nag 1 million, love offering god. Di jud ka katunol, sige kag inana suka niya wa kay giyan nang sa kadi. Pasalamat tawi nga nibaha ang suka. Sus nakuyawan magugo kay napagutay na hibiling 5 ka container dito sa babaw. Sus mo deliver bitaw atong Bernes ang manananggot niya ba? Unom ka containers? Sinang kana? Daghan. Ngayon siya mo, daghan pa ni sunod si mana pa rin ako. Patay, maglunop na may suka. Mura niya may anig to nga nahog sa sugong. Sa suglangoy. Mamatay na lang Kanang mga lagong, mamatay mo lang ato sa sugong. Makuhan, malumo sa suka. Munas una, manangko mo yan ng sanggutan, sugong, ditso na mo ginom. Amo lang saon, ngipon ang kanang mga lagong usay mga tutong gagmay tutong nga to isa hugaw man isa di namatay na sa suka mo. Powerful gunan suka na unsa mo nang SBFP Powerful Vinegar ang winom ana maghuna-huna nag juice nun di maghuna-huna og tawhanon. Unsaon man na siya tan-awa giunsa pagkuha ang suka giabis ang kanang mubunga unta sa lubi abis niya pag abis ni ana nito dayon unsa man nang nito iyang dugo na sa lubi to luha na sa lubi nga sigihan siya abis kada adlaw abisan ug di na nimo siya samaran di man na mutuba munahait kay nang sanggot iana gina si Kristo sa gisamad-samaran og miagas ang dugo nya kay wa na may niagas kay nahurot-hurot naman gidugsak pag yung kilid niagas ang dugo og tubig mura sang sanggutan mo na powerful kay nang suka nga naman gikan gid na sa sakripisyo sa lubi og sa manananggot wa siya kahibaw kanus siya maligas anang iyarong sige saka kanaog og di ka makuha pa doong sa babaw basig makuha ka pa doong sa ubos. Muna iampo sa nato nga luwas lang taong manananggot kapoy ben asuway gumog sa kada sanggutan lisod pero mas lisod gyud lubi lagi sige abis nya di ra ba dali-dalion kana bitang killing me softly hinayon kag maayo ba kada adlaw ingana kagamay abison igo ra sa gang muhilak kana bang ang imong asawa nga yaw-yawan ka nya makahilak na ka nya tamparuson kag panagsa nya bana ka nya magsige ra jud kag ingon nothing gonna change my love for you ikaw gi akong gipangasawang yawa ka di ka buwagan hangtod sa kamatayon kanang banaha luwas kina pero moingon gani ang bana pisti man ka kadang animala ka di ay daghan dire nganong anak ko nimo adto din katong tuang magsigig paraig-paraig nimo humot kaayo ang shampoo ang perfume nya asawa nimo luod na kay baho yaw-yaw pa wala panutbras ayaw antusa inig-antos ni mo ana malipayon kaayo ang imong pamilya malipayon ang imong mga silingan malipayon pa jud ka dito sa langit sige nindog na ta mga dili satanas nagato ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo gianak ni Maria nga Birhen gisakit sa sugo ni Poncio Pilato gilansang sa krus namatay ug gilubong mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw nabanhaw mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan
Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw nahaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang Ginoo matinabangon ug makiangayon, maluluyon kanatong tanan. Uban sa pagtuo moingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy Kaluy kami. Alang sa atong Santo Papa nga iyang bantayan ang simbahan uban sa pagtuo ni San Pedro, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang kanila nga nag-alagad kanato diha sa mga katungdanan publiko, nga ilang tahuron ang katungod sa kinabuhi sa mga gisabak, sa mga walay kapaingnan ug sa mga tigulang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga kalag nga mihalina, nga makita na nila ang manunubos nga nagantos alang kanila og alang sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Dios sa pasaylo ug kaluoy, pamatiag dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.